Aduna bagyo tinuod nga iglesia ang Dios dinhi sa kalibutan karon? Makasalig bagyo ta sa bisan unsang hinimo sa tawo nga institusyon? Og sa pinadayag, kaysa gipunting sa Dios ingon nga salin. Kini nag-ingon nga ang dragon ay kag-away sa salin, nganuman. Ako si Cami, atong pangitaw ng mga tubag sa Biblia ni ini nga mga pangutana dinhi sa paghubad sa mga tagna sa Biblia. The rise of an international pandemic, News about the coronavirus. polarizing global politics, The mismanagement and corruption. increasingly destructive natural disasters. The bushfires in Australia are a warning of what may be to come around the world. What does it all mean? What does the future hold? Join international speaker Cami Utman on a journey for answers in unlocking Bible prophecies. In her travels around the world, she's come face to face with real-life struggles, but in the midst of them, she's found miracles of hope. Join Cami Utman for Unlocking Bible Prophecies as she shares how Bible prophecy is being fulfilled faster than ever before. Kumusta mga higala? Nalipay kaayo ko nga nakikauban kamo kanamo nini paghubad sa mga tagda sa Biblia. Serye kini sa mga presentasyon sa pagtuon sa mga dagkong propesiya sa Biblia. Karon ang ika-12 sa 14 ka buok, nalipay kaayo ko nga makikauban kanyo sa tanang bahin dinhi sa tibuok kalibutan. Pahibalua kami sa chat karon kung asa kamo nagatanaw. Usab makatanaw kamo sa mga milabay nga programa sa awr.org/Bible. Gusto ko magpahinumdum nga kini nga topiko nagapalig-on sa matag usa. Busa importante nga inyo silang matan-aw aron makabaton kamo og patukuranan sa nagsunod-sunod nga presentasyon. Sa di pa kita magsugod, tuplo ka ang link aron pagparehistro sa atong online Bible School. Bisag duha na lang ka presentasyon ang nahibilin, humani ini nga gabi makapakigdugtong kamo kanamo pinaagi sa atong Bible School. Ang presentasyon karon mao gayud ang sugpon sa milabay nga programa. Mahitungod sa espiritual nga Babylonia ug ang kalibog nga iyang gihimo. Nabasa no usab nato nga ang Dios nagatawag karon sa iya katawhan pagawas sa Babylonia. Mahimong kitang magmalipayon nga ang Dios dili magatawag kanato pagawas sa usa ka butang gawas kung siya nagatawag kanato ngadto sa iyang katuyuan. Si Jesus nagingon, sunda akong tunob, gibilinan ko kamo og panig-ingnan sa akong kinabuhi ug mga pagtulunan. Nagabasa kita sa daghang kamatuoran gikan sa pulong sa Dios sama sa atong ginabuhat karon. Dayon ginagamit nato kini nga kamatuoran ingon nga mapa sa pagpangita sa iglesia nga nag-isa ug nagtipig sa kamatuoran sa Dios sama sa bahandi. Karon atong tubagon ang pangutana, nagpadayag ba ang Biblia kung unsay dagway sa iglesia sa Dios sa katapusang adlaw? Pagpabilin. Mag-ampo ta alang sa pag-andam sa atong pagtuon ang salin. Langitong Amahan, salamat kayo sa imong pagtapok kanamo karon. Hawasi ako sa akong kaugalingon ug pun ako sa imong balang espiritu ug gamit ako nga sudlanan karon aron paghulagway gikan sa imong mga pulong ang salin ug unsa ang mga kinaiya sa imong tinuod nga iglesia, Ginoo. Aron maklaro kaayo sa matag usa kanamo kung unsaon nga mahimong kabahin sa imong grupo sa katapusang panahon. Gihigugma kanamo ug ubanay kami karon sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Si Armando iyang asawa si Clarice nagpuyo sa Madagascar. Matag adlaw nagalibot siya og lahi-lahing produkto sa mga tindahan sakay sa iyang bisikleta. Malipayon siya sa iyang trabaho. Kini nga istorya nahitabo sa nagpuyo pa sila sa hilit nga baryo sa bukid halayo sa syudad. Usa ka adlaw ang igsoong lalaki ni Arman nagpahat nga siya og ilang amahan nagapaminaw sa usa ka makapaikag nga pagsibya sa radyo matag adlaw. Ni anang adlawa sa dihang mibisita si Arman sa iyang pamilya, nag-uban sila pagpaminaw sa amang programa. Nainteresado si Arman apan nag-uol si Clarice. Matinud-anon siya nga Katoliko ug iyang nabati nga ang radyo nagasulti og sayop batok sa iyang simbahan. Bisag wala ganahi si Clarice sa Adventist World Radio nga programa, ginasamok siya sa iyang konsensya. Ug ang bugtong paagi nga magmalinawon siya mao ang pagpaminaw sa radyo nga gikalagutan niya. Samtang nagapaminaw si Arman sa radyo, matag adlaw na kumbinser siya sa pulong nga iyang nadunggan. Wala niya nahibaluan nga ang Ginoo nagalihok usab sa kasing-kasing ni Clarice ug siya usab na konbiksyon. Hangtod nga miadto si Arman sa iyang asawa ug miingon nga kinahanglan nila mangita og simbahan nga nagawali sa kamatuoran. Malipayon siyang miuyon. Dugay sila nga nangita apan ang usa ka buok nga ilang nahibaluan layo kaayo para adtuon. Usa ka adlaw may nakasulti kang Arman mahitungod sa simbahan sa duol nga baryo. Giadto nila kini ug nakakita sila og grupo nga nagaabot sa matag Sabado sama sa giingon sa radyo.
Wala madugay iyang tibok pamilya nagaapil sa maong simbahan matag Sabado ug dungan sila nga nabautismuhan ngadto sa Seventh-day Adventist nga iglesia. Sama ni Arman ug Clarice, minilyon ang katawhan nga nagapangita og butang karon nga ilang makuptan. Butang nga maghatag kanilag paglaom ug kalinaw. Daghan ang nagsulay sa mga butang dinhi sa kalibutan, kaptangan, dungog, gahom, kahimutan, kalingawan. Apan ilang mga kasing-kasing hawang sa gihapon ug ilang kinabuhi puno sa mga problema. Aduna gayoy pagkagutom sa tinuod nga pagkakristohanon sa linibo ka mga kasing-kasing karon. Adunay handom sa butang nga labaw pa sa ana-ana kanila ug kana nga handom dili lang paghandom og simbahan apan pagpakigdugtong sa Dios ug sa iyang kamatuoran. Aduna ba iglesia ang Dios karon nga lig-ong napundar dinha sa Biblia? Uban sa bagong panghitabo sama sa COVID-19 ug kagubot sa kalibutan, tingali dako inyong handom nga mahibaluan ang kamatuoran sa Biblia ug unsaon pagkakita sa iglesia sa Dios. Apan unsaon nimo pagkakaplag sa tinuod nga iglesia sa ginatos nga mga denominasyon sa kalibutan. Halos tanan nagaangkon nga tinuod sa iglesia sa Dios ug ang tanan pare-pareho lang sa ubang bahin, apan lahi sa ubang bahin, tibuok kinabuhi ang imong igasto aron matun-an kining tanang grupo. Dako kaayo ni nga trabaho, labi ka kapoy ug makaluya. Makasusubo, minilyon ang nakabati ni ini. Tingali ikaw usab nakabati sa ingon karon. Nasayod ba ka nga sa pinadayag, tinaaw nga gihulagway sa Dios ang iyang iglesia ni ining katapusang mga adlaw? Sa dihang imong mahibaluan iyang gisulti, sayon lang nimo mailahan ang iyang tinuod nga iglesia gikan sa ubang simbahan. Sa mga dali lang nimo mailahan ang bandila sa imong nasod gikan sa uban. Baliko na to atong tema. Kung anaa ka na sa Biblia, ako ka ng tuuhan. Kung supak na sa Biblia, dili na alang ka nako. Dili ka tingalahan nga nung malisang si Satanas sa dihang ang mga katawhan mo sugod pagbasa sa libro sa pinadayag, nasayod siya nga klarong gihulagway ang tinuod nga iglesia sa Dios ni ini nga libro. Gigamit niya ang tanang paagi sa pagpugong kanato gikan sa matinud-anon nga pagtuon ni ini. Kung ang tanan makasabot sa pinadayag, ang gingharian ni Satanas mapeligro gayo dayon ug ang dako ngalan sa Dios ug ang iyang iglesia igaisa ug matuboy. Sa pagbuhat sa Dios kanato, may gitanom siyang kinaiyanhong pangandoy sulod kanato sa paghandom kaniya, pagkagutom kaniya, sa pag-uhaw kaniya ug sa iyang pulong. Kung lingiuni mo ang kasaysayan sa Kristiyanong iglesia, ang Dios kanunay may katawhan nga mobarog alang kaniya ug magmantala sa iyang kamatuoran ni anak nga kaliwatan. Sa daang tugon ang Dios nagtudlo sa iyang katawhan sa pagbaton og tingog sama sa trompeta, sa pagmantala sa makusog sa iyang ngalan, sa iyang kamatuoran sama sa Isaiah 58:1, dili kita angayan mahadlok sa pagpahat sa iyang mensahe sa ebanghelyo. Sa matag pahina dinha sa atong Biblia, mabasa nato ang dagkong mga sanglitanan sa mga makusgadon nga paggamit sa Dios sa mga tawo nga nagapaminaw kaniya. Sa dihang ang katawhan mo barog alang sa kamatuoran ug matinud-anon nga nagasugod sa iyang pagmando, may dako gayud silang ganti. Tan-aw na to sa kapaborito, ang sugilano ni Josue ug ang paril sa Jericho nga nalumpag. Nakatala kini sa Josue 6:1 ngadto sa 27. Kini nga sanglitanan tataw nga naghulagway sa katingalahang gahom sa Dios sa dihang iyang katawhan musunod sa iyang pagmando. Ang pamaagi sa paglupig sa Jericho talagsaon ug ang Dios mismo ang nagplano. Ang Yahweh mao nga si Josue misunod sa gitudlo sa Dios sa iyang gisulat, busa kita usab. Ang Jericho usa sa pinakalig-ong panalipod ni adtong lugara, datong mga palasyo ug mga templo sa kaluho, bisyo ug pagsimba sa Dios nagpuno sa maong yuta. Kining tanan supak dinha sa Dios. Busa mipakita si Kristo kang Josue og misaad og kadaugan batok ni ining dili masulod nga syudad sa direkta nga pagtuman ni Josue sa balaang mando, gitigom niya ang kasundaluhan. Gitudluan sila nga walay atake nga buhaton. Plano sa Dios mao ang paggamit sa wala gidahom og inosente nga paagi sa pagbuhat. Ang iyang mga paagi kanunay pinakamaayo og dili sila kanunay atong paagi. Sa dihang misinggit na ang katawhan, ang dagko kaayo mga paril kalit lang nalumpag, ang pagtuman sa mga mando sa Dios nagdala og kadaugan. Sa dihang mag-atubang kitag mga problema nga halos dili na makaya, kinahanglan nato makatunan nga ang atong kadaugan mahimo lamang kung kita magmatinomanon. Adunay halapad nga kalahian sa dalan sa Dios ug sa dalan sa tawo.
Sa militaryo nga panglantaw, dili makatarunganon ang pagsulong sa Jericho pinaagi sa yano nga pagmarsya og tunog sa putyong, apan dili nato ang ngayan pangutanon ang katuyuan sa Dios ug mga pagtudlo. Kinahanglan may pagtukita nga ang Dios siya mao kung kinsay ang giingon ug iyang buhaton kung unsay iyang giingon. Kini nga sugilano nagpakita sa maanindot kaayo nga pagtuman sa Dios sa iyang matagsaad. Kanunay kaniadto, kanunay sa umalapot. Nahugno ang mga paril sa Jericho kay maoy giingon sa Dios. Ang mga saad sa Dios kanato karon sama kasigurado. Labihan sila kadagko og pagkabililhon kayod. Ihatag lang nato ang atong kaugalingon nga instrumento sa kabubuton sa Dios. Sama kang Noe nga naminaw og mituman sa gisulti sa Dios sulod sa usa ka gatos ug 20 ka mga tuig. Taas ka na nga pagkamapailupon o pagkamatugyanon. Si Noe wala mihunong pag-ingon, nganong dugay man ka kaayo Ginoo. Wala. Si Noe misalig sa iyang panaghigala sa Dios ug naluwas gayud tungod ni Ana. Si Jesus mingon sa Lucas 17:26. Og ingon sa natabo sa mga adlaw ni Noe mausab sa mga adlaw sa anak sa tawo. Kana nag-ingon nga ang panahon sa dili pa siya moanhi sa ikaduha sama sa adlaw ni Noe. Pila ka paagi sa paglingkawas ang naa sa panahon ni Noe? Usa lang. Ang Genesis 7:1 nagaingon, og si Jehovah miingon kang Noe, sumulod ka og ang tibuok mong panimalay sa arka, kay ikaw nakita ko nga matarong sa akong atubangan ni ining kaliwatana. Sa adlaw ni Noe, 8 lang ang mipili sa dalan sa Dios ngadto sa arka sa kaluwasan. Sa katapusang mga adlaw, ang Biblia nag-ingon nga ang arka sa kaluwasan mao ang tinuod nga iglesia sa Dios nga nagabarog sa tanang kamatuoran sa Dios. Ang usa ka dalan sa Dios ngadto sa kaluwasan niadto nga panahon nga giwali ni Noe inila sa kalibutan. Dili. Mateo 7:13 ngadto sa 16. Sumulod kamo sa pultahan nga masigpit, kahaluag ang pultahan ug halapad ang dalan nga nagahatod ngadto sa pagkalaglag ug daghan ang managsulod kaniya. Kay masigpit ang pultahan ug hiktin ang dalan nga nagahatod ngadto sa kinabuhi ug diriyot ang mga nakatultol kaniya. Magmatngon kamo sa bakakong manalagna nga moana kaninyo nga nagasapo sa pagkakarnero apan sa sulod nila sila mao ang mga lobo nga manunukop tungod sa ilang mga bunga maila sila ninyo. Pila ka buk pagtuo iglesia anaa si Ginoong Hesus sumala kang Pablo. Epeso 4:5. Usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka pagbautismo. Sa katapusang takna sa di pa moabot si Ginoong Hesus, duha ka grupo ang maporma. Usa ka grupo nga nagsunod sa inila nga pagtulunan sa tawo, ang usa ka grupo nagasunod sa walay katapos nga pulong sa Dios. Sama sa panahon ni Noe, ang Dios may usa lang ka arka o iglesia nga magapadayon ngadto sa kaluwasan. Siguraduha nga nakasakay ka sa saktong barko. Si Ginoong Hesus nagpakamatay aron pagdala sa iyang iglesia sa ingging harian. Efeso 5:25 ngadto sa 27. Mga bana, higugmaon ninyo ang inyong mga asawa, maingon man nga si Kristo usab na higugma sa iglesia ug gitugyan niya ang iyang kaugalingon alang kaniya aron kinibalaano niya og hinluan niya pinaagi sa paghugas sa tubig uban sa pulong aron itugyan niya ngadto sa iyang kaugalingon ang iglesia nga mahimayaon nga walay buling bisan kunot bisan unsang butanga nga sama niini kun dili nga siya magmaputli ug walay ikasaway. Sa panahon sa bagong tugo, nagwali si Pedro sa makagagahom gayod, 3,000 ang nabautismuhan sa adlaw sa Pentecostes. Human sa ilang bautismo, nigawa sila og nahimong pinasay nga katawhan sa Dios nga nagtuman sa iyang kasiguan. Unang Pedro 2:9, apan kamo ang kaliwatan nga pinili harianong pagkasaserdote, nasod nga balaan, katawhan nga nakaugalingon sa Dios, aron igamantala ninyo ang pagkahalangdo niya nga nagtawag kaninyo gikan sa mga kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Ang pinasahing katawhan sa Dios kanunay nagpaila sa kinaiya sa pagkamatinumanon. Gigugma nila siya kaayo nga iya silang gituman. Kini nga grupo gikulit gikan sa kadaghanan ingon nga nagabantay sa balaod nga katawhan. Gitawag sila sa Dios gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag, gikan sa sayop ngadto sa kamatuoran, gikan sa nagasupak ngadto sa nagabantay sa balaod. Ngadto sa mas lalom nga relasyon kauban kaniya. Kung ang usa ka tawo makapaminaw sa series sa panagtigom sama niini ug makakatuon sila og bagong kamatuoran, magaagi sila og pakigbisog, nakadiscover sila og bagong mga kamatuoran sa pulong sa Dios ug nagapatungha kini og panagbangi tungod kay nagatawag kini kanila og kabag-uhan. Adunay away sa unahuna. Mangutana sila, kun mosunod ko sa kamatuoran, kinahanglan ba na akong biyaan ang tanan akong gituan kaniadto? Dili gayod. Lingi sa milabay og pag-ingon, akong gipasalamatan ang Dios kanila. Ang matag iglesia dunay ubang kamatuoran, ubang kahayag gikan sa Dios. Samtang atong pasalamatan ang miagi, magatugyan kita sa atong kaugalingon sa pagsunod sa tanang kamatuoran nga gihatag sa Dios kanato karon.
Kung nagdako ka nga Methodist, Baptist o Pentecostal, mamahimo kang moingon Ginoo salamat sa dalan din mo ako gigiyahan. Ako na karon magadawat og dugang pangakahayag kay imo akong gipanalanginan og dugang pa nga kamatuoran. Busa wala ka nagalimot sa bisan unsa nga tinuod sa milabay nimong panulundon. Imo lang gibiyaan ang mga sayop nga imong gidawat tungod kay gipapanunod sila diha kanimo. Imo lang ginabuhian ang wala nahiuyon sa pulong sa Dios. Ang Dios nagatawag ug ikaw naglakaw padayon dinha sa tibuok nga kamatuoran. Tungod kay ang Dios adunay usa lamang ka tinuod nga iglesia nga iyang luwason, unsay mahitabo sa mga matinud-anong Kristiyano sa ubang iglesia? Juan 10:16 ug 27. Ug ako adunay uban nga mga karnero nga wala ni ining turila nga kinahanglan usab nga ako silang pagadadon ug magapatalinghog sila sa akong tingog ug sila mahimong usa ka panon usa ka magbalantay. Ang akong mga karnero nagapatalinghog sa akong tingog ug ako nakaila kanila ug sila naganunot kanako. Dinhi si Ginoong Hesus gihulagway ingon nga maayo magbalantay sa karnero nga may usa ka panon. Iyang katawhan ingon nga bililhong karnero. Iyang iglesia ingon nga toril. Si Ginoong Hesus tin-aw nga nag-ingon nga uban sa iyang karnero wala pa sa iyang iglesia apan siya magatawag kanila ug sila mosunod kaniya ngadto sa iyang tinuod nga iglesia. Juan 17:17 Balaanon mo sila sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Juan 8:32 ug kamo makaila sa kamatuoran ug ang kamatuoran magaluwas kaninyo. Mga higala, kung moduol kita sa Dios uban sa abli nga salabutan sa espiritu sa pagpangita ug matinud-anong kasing-kasing iyang ipadayag iyang kamatuoran kanato. Apan kung moduol ko nga sirado na ang akong panghuna-huna o para mapamatud-an lang akong nahimutangan, dili na ko masabtan ang dugang kamatuoran ug dili na ko madiskubrihan iyang kabubuton. Ang akong kaugalingong huna-huna mag-impluwensya sa akong mabasa sa iyang pulong. Kinahanglan nato mag-ampo, Ginoo ipakita kanako ang kamatuoran bisan paglahina sa ako na nga gituohan. Pinaagi sa iyang balang espiritu siya magapadayag sa iyang kabubuton ug mga dalan. Ang libro sa pinadayag naghulagway sa matinud-anong katawhan sa Dios nga mugunit sa kamatuoran bisag unsay mahitabo. Ang pinadayag sa ika-12 kapitulo naghulagway sa mas tin-aw kaysa sa ubang bahin sa Biblia sa kaysaysayan sa Kristiyanong iglesia. Sama sa salida, nagpakita kini kanato sa plano ug sa katawhan sa Dios ngadto sa kapanahunan uban sa mga daotang atake ni Satanas. Nagpadayag kini kanato nga walay anino sa pagduda sa timailhan nga kinaiyan ni ining pinasahi nga grupo sa katawhan nga gitawag Iglesia sa Dios karon. Ang pinadayag 12 nagsugod pinaagi sa paghulagway sa usa ka babayi nga nagpakita sa langit. Ang pangasaw-uno ni Kristo, natun-an nato nga ang babayi nagrepresentar og iglesia sa propesiya sa Biblia. Ug ang dako nga away tali sa maayo ug dautan misunod. Pinadayag 12:9 og gisalibay ang dako nga dragon ang daan nga bitin nga ginganlan og yawa og Satanas, siya nga nagalimbong sa tibuok nga kalibutan gitambog siya og uban kaniya gipanalibay ang iyang mga manulunda. Sundan nato ang sugilanon sa pinadayag 12. Miribelde si Satanas batok sa Dios sa langit. Nakadaog si Kristo ug napildi si Satanas. Gisalibay si Satanas pagawa sa langit samtang ang Dios nagmadaugon sa atong makita sa mosunod nga teksto. Pinadayag 12:4 ug 5. Ang iyang ikog nagaguhit sa ikatulo ka bahin sa nga bituon sa langit ug sila gipanalibay na sa yuta ug ang dragon nagpahamutang sa atubangan sa babayi nga haduol ng manganak aron iyang lamyon ang bata sa diha nga kini iyang ikaanak na ug ang babayi nag-anak sa usa ka anak nga lalaki nga magahari sa tanan nga nasod sa baras nga putaw ug ang iyang bata gidala ngadto sa Dios sa iyang trono. Kining batang lalaki mao si Ginoong Hesus nga gipaningkamutan nga patyo ni Satanas. Si Satanas pinaagi kang Herod nagpasa og mando nga ang tanang batang lalaki ubos sa 2 ka tuig pagapatyon sa Bethlehem. Si Jose ug Maria gipaseda ng daan sa usa ka manulunda sa pagkalagyo ngadto sa Ehipto ug gipreserbar sila sa Dios. Nakaikya sila sa magmamando sa mando sa kamatayon sa Roma. Bisan og nagrepresentar ang dragon kay Satanas aduna sab kini ikaduha nga aplikasyon nga mao ang pagano nga Roma. Si Herod Romano nga pangulo nga gigamit ni Satanas sa pagsulay pagpatay ni Ginoong Hesus ingon nga bata. Ang katuyuan ni Satanas gikan sa sinugdanan mao ang paglingla sa universo. Ang tanang manulunda, si Adan ug si Eva ug ang tibuok katawhan, paglaglag sa tanan niyang kaaway. Unsa ang talagsaon og grabe ka importante nga kamatuoran ang gisgutan sa pinadayag 12:10-12 atong tan-awon.
Og nadungog ko ang usa ka dakong tingog sa langit nga nagaingon karon miabot na ang kaluwasan ug ang gahom ug ang gingharian sa atong Dios ug ang pagbulutan sa iyang Kristo. Kay gitambog ang magsusumbong sa atong mga igsuon nga nagasumbong kanila sa atubangan sa atong Dios adlaw ug gabii. Og siya gidaog nila tungod sa dugo sa kordero ug tungod sa pulong sa iyang pagpamatuod. Og wala nila paghigugmang ilang kinabuhi hangtod sa kamatayon. Tungod ni ana managlipay kamo og mga langit ug kamo nga nagapuyo diha kanila, alaot ang yuta ug ang dagat, kay ang yawa na naog kaninyo nga puno sa dakong kaligutgot, sa hingbaluan niya nga hamubo na lamang ang iyang panahon. Busa ato makita ang magsusumbong si Satanas nga gitambog. Ang salin sa Dios nakadaog pinaagi sa dugo sa kordero si Ginoong Hesus. Ang panulay na suko tungod kay iyang panahon hamubo na lang. Tulo ka kamatuoran ang natuko dinhi. Gipildi ni Ginoong Hesus si Satanas ang magsusumbong sa mga kaigsuunan dinha sa cross. Kitang tanan magmadaogon pinaagi sa dugo ni Ginoong Hesus ug sa pagsaksi. Ang yawa masuk-anon, dili kita makaabot nga magagawi siya sama sa mayong lalaki, si Satanas ang mabangis nga kaaway. Sa kamingawan, pila ka tuig ang milabay, nagpakita si Satanas ingon nga manulunda sa kahayag nga nagtintal kang Ginoong Hesus ug naglaom sa paglaglag kaniya. Pinaagi ni ini nga kaagi nga makita sa Mateo 4 ug ganahan kaayo ko sa pagpabilin nga lig-on ni Ginoong Hesus sa iyang pagkahalangdon ug siya nagingon, nahisulat na. Magsimba ka sa Ginoo nga imong Dios ug kaniya lamang mag-alagad ikaw. Ginasugo ko ikaw sa pagpahawa, Satanas. Ang dakong dragon, napugos paghawa o gipahilom. Wala siya'y gahom sa pagsukol ni ining harianon nga pagpahawa. Si Ginoong Hesus may gahom og kaisog tungod kay mapadayunon iyang pakigdugtong sa iyang langitong amahan pinaagi sa pagampo og nagkutlo siya sa kasulatan ingon nga iyang taming batok sa panulay. Naghatag siya kanato og hingpit nga panig-ingnan kung unsay angayan natong buhaton. Sa episo 6, Jesus nagaingon, sa katapusan magmalig-on kamo diha sa Ginoo ug sa iyang gahom sa iyang kusog, managsulog kamo sa bugos nga hinagiban sa Dios aron kamo makaasdang batok sa mga paglimbong sa yawa. Dinha sa cross, gisulayan paglaglang ni Satanas si Kristo apan ang atong Ginoo nakadaog na usab. Ang katapusang pulong ni Ginoong Hesus mao, Amahan, sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. Dayon miginhawa siya og lalom og naghatag og sama sa singgit sa kadaugan. Ang pulong milanog sa tibuok nga kabungturan, natapos na. Namatay si Ginoong Hesus nga madaugon. Adunay kusog nga dalugdog ug ang adlaw halos mutago. Ang kangit-ngit sama sa itom nga panapton mitabon sa ibabaw sa maong lugar sa mga ang yuta nakakita sa pinakakatapusan nga mahimo niyang sudungon. Usa ka makalilisa nga linog miuyog sa yuta. Naghatag og landong si Ginoong Hesus sa iyang kadaugan apan si Satanas dili makapaabot nga kini nga laraw matuis. Juan 12:31-32. Karon kini nga kalibutan pagahukman, karon ang punuan ni ini nga kalibutan, si Satanas pagkahinganlan. Ang punuan ni ini nga kalibutan uban sa iyang daotang mga prinsipyo duol ng pagahinganlan. Magakanaog siya sa unsang paagi. Sa unsang paagi ka na mahitabo, pinaagi pa sa persa, pinaagi ba sa kusog? Dili. Versikulo 32, si Ginoong Hesus mingon, kung ako pagapatindugon gikan sa yuta, kabigon ko ang tanan nga ni kanako gayod. Sa dihang mutan awang katawan sa cross, makahibalag sila gugma nga magkabig sa ilang mga kasing-kasing ato sa ilang manluluwas. Dili magkapugo si Ginoong Hesus kanimo o magbuot kanimo o mangilad kanimo, dili. Kang Satanas kana nga mga pamaagi, ang gihimo ni Ginoong Hesus maulang ang hingpit nga paghigugma kanimo. Pinaagi sa iyang paghatag sa iya mismong kinabuhi, gidaog niya ang away. Gilubong siya og nabanhaw gikan sa mga patay. Si Ginoong Hesus ang atong bugtong manluluwas, siya lamang ang may gahom sa lubnganan. Ang misyon ni Ginoong Hesus sa kaluwasan na tuman na, ug mikayab siya sa langit. Human sa pagkayab ni Ginoong Hesus, gibaling ni Satanas ang iyang kasuko sa mga sumusunod ni Ginoong Hesus. Kinahanglan niya usbon iyang paagi. Busa grabe ang pagukod sa matag tinunan samtang sila nagapakaylap sa mensahe sa Ebanghelyo. Ang tanang tinunan gawa sa usa namatay sa martir nga kamatayon apan dili ta mabalaka kay ilang ganti dako dito sa langit.
Human napakya si Satanas sa pagguba niya kang Ginoong Hesus sa dihang dinhi pa siya sa yuta, iyang gibaling iyang pagtutok og kasuko ug nagpadayon og pag-atake sa simbahan nga girepresentahan sa putning babaye nga nakaputi. Kabalo mo, wala lang nagpangilad sa Satanas apan nagapaningkamot sab siya sa kumplitong paglaglag. Gilutos niya og mangilngig nga giatake ang mga sumusunod ni Kristo. Karon si Satanas adunay linibok ka mga paagi sa paglutos sa mga Kristohanon pinaagi sa kagubot sa pamilya, pagkaadik, pagkaguol, pagkainusaranhon, problema sa kwarta ug hingpit nga paguba sa kaugalingon. Ginadani sila ni Satanas sa pagbiya sa ilang pagtuo, iya silang ginadisturbo o ginapabuhat og daghan aron dili sa makahatag panahon sa ilang relasyon ni Ginoong Hesus, nga maulang ang linya sa kinabuhi ngadto sa kadaugan. Sa panahon ni Constantino, naghiusa ang simbahan og estado. Sa mubo nga panahon ang simbahan nalingaw sa pabor sa estado ug sa talagsaong pagkain nila. Samtang ang simbahan ug estado nagkinuptanay miatake si Satanas ug gikuha niya ang kahigayunan sa mabangis nga pagluto sa mga matuod nga tumutuo sa Dios. Busa karon ang pinadayag 12:6 nag-ingon kanato. Ug ang babayi, ang iglesia sa Dios, mikalagyo ngadto sa kamingawan, diin didto siya may usa ka dapit nga giandam sa Dios aron nga pagatilugan siya didto sa 1,000, 200 ug kanuman ka adlaw. Hinumdumi nga sa propesiya sa Biblia, ang usa ka propetikanhong adlaw katumba sa usa ka literal nga tuig. Ezekiel 4:6 nagingon, ang tagsa-tagsa ka adlaw alang sa usa ka tuig ako nagatudlo ni anak kanimo. Numeros 14:34 ingon sa gidaghanon sa mga adlaw sa iyong pagpaniit sa yuta sulod sa kapatan ka tuig, maingon nga ang tagsa ka adlaw magaisip sa tagsa ka tuig. Ang salin nga iglesia sa Dios didto sa kamingawan sulod sa 1,000, 200 ug 60 ka mga tuig sa paglutos. Adunay usa lamang ka panahon sa kasaysayan nga marepresentahan ni ining partikular nga katuigan sa pagpanglutos sa mga Kristiyano ug daghan kaayo kinig igapadayag. Kining panahon sa kagul-anan, ginabalik nga gihisgutan sa Biblia kay mao kadtoy pinakagrabe nga atubangon sa katawhan sa Dios ni atong panahona. Mateo 24:21 kay unya moabot ang dako nga kagul-anan nga wala pay ingon, sukad sa sinugdanan sa kalibutan hangtod karon ug nga dili na gayud mahitabo. Ganahan kaayo ko sa pagsaad sa Isaiah 59:19 nga nagingon, sa dihang ang kaaway mo anhi ingon sa baha ang Espiritu sa Dios magapanalipod kaniya. Kinahanglan na tumugunit ni Ginoong Hesus ug sa iyang sukaranan sa iyang mga paagi sa paglupig sa dautan. Niining panahon sa kasaysayan, makita nato nga ang inila nga iglesia ug ang estado nagkahiusa gihapon. Mga matinud-anong mga katawhan sa Dios nang hawid sa kamatuoran sa pulong sa Dios samtang sila nagatago sa pagpahilayo. Ang kamingawan nagpasabot sa mamingaw ug hilit nga dapit sa kalibutan. Ang mga katawhan sa Dios mikalagyo alang sa ilang kinabuhi ug nagtago sa nag-inusarang lugar nga mapanalipdan. Ang iglesia sa Dios wala misulay pagbuhat sa dayag. Kay kung dayag pa, dili makalahutay ang mga miyembro niini. Nagpasida ng Dios kanato nga ang iyang tinuod nga iglesia wala mitungha nga dayag ingon nga organisasyon sulod sa 1260 ka mga tuig. Tungod kay mikalagyo kini didto sa kamingawan ug nawala sa pananaw, ang mga Waldensiahanon nga pinakaunang katawhan sa Europa nga nakaangkon sa hinubad nga balaang kasulatan, gatusan ka tuig sa wala pa ang reformasyon, may Biblia sila nga sinulat sa ilang sinultihan. Gikuptan nila ang kamatuoran nga walay pagkausab ug sila gipanglutos tungod sa pagtuboy sa pulong sa Dios. Tinaw ang kasaysayan nga ang kapapahan ang Papa sa Roma mao ang gahom nga naglutos sa mga sumusunod ni Ginoong Hesus sulod sa 1260 ka mga tuig, 538 AD ngadto sa 1798. Ang maong panahon nagsugod sa 538 AD sa dihang nahimong labaw ang gahom sa mga papa sa kakristyanuhan tungod sa sulat sa Romano nga emperador nga si Justinian nga nagaila sa obispo sa Roma nga ulo sa tanang iglesia. Kini gibantog nga sulat na himong kabahin sa Justinian Code nga sukaranang balaod sa imperyo. Kining mabangis nga panahon sa mga Kristohano natapos ni atong 1798 sa dihang ang General si Napoleon si Berthier midakop sa Papa. Ang kasaysayan nagpakita nga dili moubos sa 50 milyones ka mga Kristiyano ang namatay alang sa ilang pagtuon ining panahona sa mando sa kamatayon gikan sa simbahan sa Romano Katoliko. Ang pagkahiusa sa doktrina makabuot lamang kung panguluhan ang mga iglesia sa kahadlok. Sa ikalimang Church Council sa Lateran 1512 ngadto sa 1517 si Cardinal A. Pucci nagsulat nga walay magsusupak ang nangahas pagtambong.
Sa librong Romanismo ug ang Reformasyon, giingnan ni Pucci ang Papa, kinutlo kini ang tibuok lawas sa kakristyanuhan karon ilalom na sa usa ka ulo, bisan kanimo, wala nay musupak, wala nay mudili ug kutlo. Ang sukwahi nga nahitabo sa gisulti sa kardinal mao nga wala madugay human sa iyang pagsulti sa Oktubre 31, 1517, gilansang ni Martin Luther ang iyang 95 kasinulat sa pultahan sa simbahan sa Wittenberg nga nagsugod sa protestanteng reformasyon. Aduna kanunay mga tawo nga walay kahadlok o mas may kahadlok sa Dios kaysa sa tawo. Gilutos ni Satanas ang mga reformador tungod sa ilang ligong pagtuo, ang ilang mga hunahuna na higot sa mga prinsipyo sa pulong sa Dios. Sa atong giingon, ang panahon sa kamingawan natapos sa 1798 sa dihang gidakop sa General na Napoleon nga si Berthier, ang Papa. Dinhi nahimong makapadani ang propesiya. Nasayod ta nga ang Dios magpabangon sa iyang mga katawhan sa katapusang panahon palibot sa tuig 1798. Importante kining hinumduman kay magtabang kini nga maklaro kinsa ang salin nga iglesia karon. O kay ang babayi sa Dios sa pinadayagdusi ni Tago na wala sa pananaw sulod sa 1260 kakatuigan, busa ang babayi sa Dios ang iyang iglesia magabalik sa pagpakita human sa 1798. Sama sa panahon ni Noe, Abraham ug Moses, ang Dios adunay pinasahi nga katawhan nga nagatuman sa sugo. Latasan ang tugon, bagong tugon, panahon sa kangitngit, busa masabtan nga siya magabaton og mga sumusunod iyang iglesia sa katapos sa mga adlaw sa kalibutan. Ang ilhanang mga kinaiya sa mga katawhan sa Dios sa katapusang panahon makaplagan sa pinadayagdusi 17, ang nagapabiling iglesia sa Dios maong iglesia nga magawali sa katapusang mensahe sa pasidaan ngadto sa kalibutan, ug ang dragon na puno sa kaligot-got batok sa babayi ug miadto sa pagpakigubat batok sa uban sa iyang kaliwat, nga nagabantay sa mga sugo sa Dios ug nagabaton sa pagpamatuod ni Jesus. Sa katapusang mga adlaw, ang Dios magapatubo og mga tawo nga nahigugma kaayo kaniya nga sila magatuman kaniya ug magbantay sa iyang balaod. Sa tunga sa iyang napulo ka mga sugo atong nadiskobrehan ang pinakabasihanan sa pagsimba. Gituboy nato ang Dios kay kita iyang mga binuhat. Ang sugo sa ipapahulay nagiya kanato pagsimba kaniya labaw sa tanan ingon nga magbubuhat sa langit og yuta. Exodus 28 ngadto sa 10. Hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan ini sa unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton apan ang adlaw nga ikapito mo usa ka adlaw nga ipapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Importante kini kang Ginoong Hesus nga ang iyang salin nga grupo magasunod sa iyang mga lakang pinaagi sa pagbantay sa kapitong adlaw nga ipapahulay. Aniya ang mga katawhan sa bag-ong saad. Nagaingon ang Dios mahitungod kanila sa Hebrehanon 10:16, igabutan ko ang akong mga kasuguan sa ilang kasing-kasing ug sa ilang mga salabutan usab igasulat ko kini. Ang katawhan sa Dios dili mga balaan. Sila mga maluyahon og nagakasayop og nagkinahanglan sa kapasayloan sa Dios. Giilan nila ang ilang panginahanglan sa manluluwas nga si Ginoong Hesus. Gibutang sa Dios iyang balaod sa ilang mga hunahuna, busa na sayod sila niini og sa ilang kasing-kasing mao nga ila kini gihigugma. Magdiscover pa ta og dugang. Ang libro sa pinadayag naghulagway ni ining katapusang adlaw nga katawhan ingon nga may duha ka kinaiya. Sila nagabantay sa mga sugo tanan niini og nagbaton sila sa pagpamatuod ni Ginoong Hesus. Ang Biblia naghatag kahulugan sa pagpamatuod ni Ginoong Hesus sa pinadayag 19:10. Kini nag-ingon, ang pagpamatuod ni Hesus mao ang espiritu sa tagna. Tin-aw ka na. Ang katawhan sa Dios sa katapusang adlaw magiyahan sa hiyas sa propetikanhong pulong sa Dios. Unang Korinto 1:7, sa pagkaagi nga walay nakulang kaninyo sa mga hiyas nga nagahulat sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ang iglesia nga nagahulat sa pag-abot ng Ginoong Hesus dili makulangan sa bisan unsang espirituhanong hiyas. Usa sa mga hiyas sa espiritu mao ang hiyas sa propesiya. Kung ang hiyas sa propesiya gikinahanglan sa simbahan sa nahaunang siglo sa pagiyan niini og pagpanalipod niini gikan sa sayop, kinahanglan gayud kaayo kini sa iglesia sa katapusang adlaw. Ang tanang hiyas sa espiritu igapadayag sa iglesia sa Dios. Mamahimo kining usa ka kusgan puno sa espiritu nga iglesia nga magaapekto sa kalibutan. Iyang pagapanalinginan ang iyang iglesia og pinasahing matag naong pananaw, mahitabo ang madanihon nga kalampusan, ang balaang espiritu igabubo. Linibo kalibo mahimong kabahin sa iyang espiritual nga komunidad.
Gisugo ni Ginoong Hesus iyang mga tinun-an sa pag-adto sa tibuok kalibutan. Ang tinuod nga iglesia mahimong tibuok kalibutang lawas nga matinud-anon kang Kristo ug masinulondon sa iyang pulong. Maingon siya sa Mateo 28:9 ug 20, busa panlakaw kamo ug panudloan ninyo ang tanang mga nasod. Magatudlo kanila nga managbantay sila sa tanang mga butang nga gisugo ko kaninyo ug aniya karon ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen. Matag kapanahunan adunay katawhan ng Dios nga modawat sa iyang grasya, magtugyan sa ilang kinabuhi ngadto kaniya og masinugtanong mosunod kaniya ngadto sa bautismo. Pinadayag 14:6 naghulagway na ining kalihukan sa katapusang adlaw ug nakita ko ang lain na usab nga manulunda nga nagalupad sa kinatung-an sa langit nga may maayong balita nga walay katapusan sa pagmantala kanila nga nagapuyo sa yuta ug sa tanan nga nasod ug banay ug sinultihan ug katawhan ug siya nagaingon sa taas nga tingog kahadlukan ninyo ang Dios ihatag ninyo kaniya ang himaya kay miabot na ang takna sa iyang paghukom ug simbahon ninyo ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa mga tuburan sa mga tubig. Dili kini gamay, dili denominasyon nga kalihukan. Usa kini katibuok kalibutang kalihukan nga nagmantala sa ebanghelyo sa makusog gayod. Ang pagbaton ug kahadlok sa Dios wala nagpasabot nga mahadlok ta apan mao kini ang paghatag og bala ang pagtahod kaniya. Ginahimaya nato ang Dios pinaagi sa pagtahod kaniya sa atong pagkinabuhi, sa atong pagkaon ug estilo sa kinabuhi. Unang Korinto 10:31, busa kung mga on kamo kun manginom kun bisan unsa ang inyong pagabuhaton, buhaton ninyo ang tanan alang simaya sa Dios. Ang minsay sa manulunda nga nagalupad sa tunga sa langit nagrepresentar og iglesia, kalihukan nga nagatawag sa matag lalaki ug babayi sa kamatuoran nga tulubago nato sa Dios ang atong mga binuhatan. Sa kapanahunan sa irresponsibilidad, ang Dios nagatawag kanato nga mahimong matarong ug matinumanon. Ang katapusang mensaheng sa Dios sa katawhan nagingon, ang takna sa iyang paghukom miabot na. Pinasahi kini nga panahon sa kasaysayan sa kalibutan. Biyaan na ang naahendan. Ang katapusang tawag sa Dios mao ang pagsimba sa magbubuhat. Ang ipapahulay kabahin sa dinaliang minsay sa Dios sa katapusang panahon, gihatag ni Ginoong Hesus kanimo kini nga mga detalye ug nagaingon, lakaw pangitaa akong iglesia. Unsa iyang saad sa dihang kita mangita? Lucas 11:9. Og ako nagaingon kaninyo, pangayo kamo ug kamo pagatagaan, pangita kamo ug kamo makakaplag, pagtuktok kamo ug kamo pagaablihan. Gihigugma ko kini nga saad. Ang salin sa Dios makakabuot ni ining ilhanan nga mga kinaiya sa tinuod nga iglesia sa Pinadayag 12. Pinaagi sa kasulatan, makita nato nga ang tinuod nga iglesia sa Dios magpakita human sa kamingawan, tapos sa kapanahunan sa kangitngit. Atong natun-an sa tagna sa Biblia nga ang salin nga iglesia sa Dios nagpakita sa kalibutan human sa tuig 1798. May danon kaayo kana. Higala, ang Seventh-day Adventist Church kwalipikado. Ang salin nga iglesia magagunit og kamatuoran sama sa bagong tugon nga mga apostoles, ang mga pagtulun-an nagauyon tanan sa tibuok Biblia. Ang sayo nga iglesia sa Dios sa bagong tugon simple og pinasikad sa Biblia. Ang iglesia sa Dios sa katapusang adlaw simple og pinasikad sa Biblia. Managsama sila. Ang salin nga iglesia magtudlo og unsay gitudlo ni Ginoong Hesus. Busa sa dihang miingon si Kristo nga si Lazarus anaa sa lubnganan, natulog ug akong nakita nga ang Biblia nagpunting sa kamatayon ingon nga malinawon nga pagkatulog hangtod mobalik si Ginoong Hesus ug nakatunan nga sa pagbalik ni Ginoong Hesus sa kahanginan pagluwas kanato uban kini sa tanang gahom ug himay sa langit. Busa dili kini sekreto. Kinahanglan nako mangita og iglesia nga nagtuboy sa paghulagway ni Ginoong Hesus ug nagtudlo sa ingon. Ang Seventh-day Adventist nga iglesia, kwalipikado. Ang salin magabantay sa tanang napulo ka sugo. Labot ang ikaupat nga mao ang paghinumdum sa ikapitong adlaw ng ipapahulay. Ang salin magagiya sa katawhan pabalik sa ipapahulay sa Biblia ug magsimba sa magbubuhat. Ang Seventh-day Adventist nga iglesia, kwalipikado. Ang salin adunay gasa sa pagpanagna. Magamantala og magatudlo sila sa mga tagna sa Biblia sa kalibutan. Ang iglesia sa Seventh-day Adventist, kwalipikado. Ang salin magawali sa katapusang panahon nga mga mensahe sa tulo ka mga manulunda dinha sa Pinadayag 14. Atong gitun-an kini nga mga bersikulo ug tin-aw natong nakita nga ang takna sa paghukom sa Dios miabot na ug nasimbahon nato siya nga nagbuhat sa langit ug yuta. Ug nga ang Babilonia nahugno ug kinahanglan kita mogawas aron dili kita makaambit sa iyang mga sala. Ang tinuod nga iglesia sa Dios karon magatawag sa katawhan pagawas sa Babilonia dili makighiusa niini.
Og nga kita magbantay sa mapintas nga mananap sa iyang larawan o sa iyang marka, ang Iglesia sa Dios karon magasulti sa katawhan sa paglikay sa marka sa mapintas nga mananap. Si Ginoong Hesus nagaingon, kini ang akong tulo ka mga importanteng mensahe sa katapusang adlaw nga igahatod sa kalibutan. Ang iyang salin nga Iglesia magabuhat sa iyang disugo tungod kay gihigugman nila siya og tungod sa ilang gugma alang sa uban. Gusto nila silang mapasidan-an og maluwas. Ang Iglesia sa Seventh-day Adventist, kwalipikado. Ang salin nga Iglesia sa Dios magtudlo nga ang paghukom sa Dios nagakahitabo karon og nga kinahanglan nato sing simbahon ug pasidunggan ingon nga magbubuhat pinaagi sa pagbantay sa igpapahulay timaan sa iyang gahom sa pagkamagbubuhat. Ang salin magatawag sa katawhan sa kinatibuk ang pagtugyan kang Kristo. Sa makausapa, ang Seventh-day Adventist nga Iglesia kwalipikado. Ang salin kalihukan nga nagaduso sa buluhaton sa tibuok kalibutan, nagasabwag sa ebanghelyo sa matag nasod, kaliwatan, sinultihan ug katawhan. Kalihukan kini nga nagadawat sa babayi ug lalaki sa tanang rasa, tanang grupo sa sinultihan, tanang sistema sa pagtuo. Kalihukan nga wala nagatuo nga ang Dios sa usa lang ka rasa o katawhan. Ang Seventh-day Adventist nga simbahan mao ang pinakadako nga international nga protestante nga kalihukan sa mission sa kalibutan. Natukod sa sobra sa 215 sa 237 ka mga nasod og teritoryo nga nalista sa hiniusang mga nasod. Busa ang Iglesia sa Seventh-day Adventist kwalipikado. Ang salin magtudlo nga ang kaluwasan pinaagi lamang kang Hesukristo. Siya ang walay katapusang ebanghelyo, ang tinuod nga Iglesia magapasabot sa pinadayag 12:11 ug siya gidaog nila tungod sa dugo sa kordero. Ang Iglesia sa Dios sa katapusang adlaw magabuntog sa sala. Nahisama sila sa ilang agalon nga sa Ginoong Hesus. Ang Iglesia sa Dios magaklaro nga ang kaluwasan ug pagkamatarong madawat pinaagi lamang sa pagtuo ni Hesukristo. Ang Iglesia sa Seventh-day Adventist kwalipikado. Ang Biblia nag-ingon kanato nga ang salin magapakita kang Kristo sa ilang pagkinabuhi. Nagapadayon sa himsog nga hunahuna og lawas. Ang salin magadasig sa katawhan sa pag-atiman sa kinatibuk-an nila panglawas ug magaisip sa ilang lawas nga templo sa Dios aron pagpalampo sa kinatibuk-ang kaayuhan sa hunahuna og lawas. Pagkinabuhi sa positibong kinaiya sa Kristohanon. Makapili kita sa klase sa kinaiya nga atong kinabuhian. Nagpahinumdum din ako sa yanong ilustrasyon. Usa ka tigulang nga nitibo miingon sa iyang apo, "Apo, adunay dakong away sa duha ka lobo sa sulod nato." Ang usa dautan, nagrepresentar kini sa kasuko, pangabugho, kadalo, pagkaubos, kayugot, bakak, pagkaako-ako. Ang usa nagrepresentar og maayo, kini kalinaw, gugma, kalipay, paglaom, pagpaubos, pagkamaayo, empatiya, ug kamatuoran. Gibutang sa batang lalaki ang ulo sa iyang mga kamot ug naguna-una makadali. Dayon nangutana siya, "Lolo, kinsa nga lubo ang mudaog?" Ang tigulang hilom nga mitubag, kauban ang silim ni nga nawong, "Ang imong gipakaon nga lobo, apo, ang imong gipakaon." Ang Iglesia sa Seventh-day Adventist adunay maanindot nga mensahe sa panglawas gikan sa Biblia. Sa makausapa kini kwalipikado. Sa panahon ni Noe, may pinasayang mensahe ang Dios alang sa tanang katawhan. Naghangyo si Noe sa matag babae ug lalaki pagsulod sa arka sa kaluwasan. Ang kadaghanan misalikway sa pagtawag sa Dios, apan ang Dios aduna sa gihapon jutay nga matinumanong katawhan nga misulod agi sa pultahan. Ang matinud-anon mihimog lakang pagawa sa kadaghanan palayo sa inila nga katawhan. Adunay pagtawag sa paghimuglakang sa pagtuo ug pagsulod sa arka. Karon adunay pagtawag sa pagsunod sa Dios ug pagsulod sa iyang arka sa kaluwasan, ang iyang iglesia. Nagwali si Noe, pag hinulso sa iyong mga sala, gumawas kamo sa kalibutan, sulod sa arka. Nagasingabot ang paghukom, ani anakan nato ang katapusan. Ang salin nga iglesia nagawali, hinulsuli inyong mga sala, gumula kamo sa Babylonia, dagan, sulod sa arka, ang tinuod nga iglesia. Ang paghukom ani anak kanato, mubalik na sa Ginoong Hesus. Ang Seventh-day Adventist nga kalihukan mao ang bugtong iglesia nga nagasabwag sa mensahe sa Dios sa katapusang panahon, ang mensahe sa iyang tulo ka manulunda nga puno gayud ang walay katapusang ebanghelyo, ang marka sa mapintas nga mananap ug nagtawag sa mga anak sa Dios pagawa sa Babylonia, ang pasidaan sa kinatibuk-an higala sa tibuok kalibutan sama sa gisugo ni Ginoong Hesus kanato. Nakita ni Satanas ang umalabot nga kalaglagan ug siya karon naning kamot sa pagkuha sa pagkamaunungon sa tibuok kalibutan pinaagi sa iyang mga ahente sama sa mananap nga mapintas sa Penadayag 13 sa pagkaagi nga ang tibuok kalibutan nagakangangha sa mananap nga mapintas.
Mas piliun ni Satanas nga ang Dios wala nay teritoryo nga mabili ni ining planeta aron wala nay katungod sa Ginoong Hesus nga mobalik og magluwas sa iyang katawhan. Kinahanglan nato mobarog alang sa tanang kamatuoran sa Dios sama sa gibuhat ni Noe. Bisan pa og katawan ta, bugal-bugalan o biay-biayon sa mga dili magtotoo. Ingon nga salin sa Dios, kinahanglan nato magkinabuhi sa pag-ampo pagtuon sa Biblia o pagsangyaw sa uban. Nagkinahanglan ta og kaliwatan sa mga magtotoo kinsa dili maulaw sa ebanghelyo. Ang mensahe sa tulo ka manulunda nga mobarog sa balaang pulong sa Dios labaw sa tanan. Kinahanglan nato og kaliwatan nga magmantala nga ang kaluwasan ana lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kinahanglan nato mas masabtan ang gahom diha sa pag-ampo kay pagpakig-away kini. Ang atong pagpakig-istorya ni Ginoong Hesus mo'y atong panagang, atong taming ni ining dakong away. Kinahanglan nato makakaton sa pagpakig-away gamit atong mga tuhod sa pag-ampo. Kinahanglan nato og relasyon kang Ginoong Hesus nga magtabang ka nato latas sa umalabot nga mga pagsulay. Kinahanglan nato buhaton ang pinakamaayo aron mapakita si Ginoong Hesus ug mapahat iyang pulong sa kaluwasan ngadto sa uban karon. Sama sa kaadlawan ni Noe, ang katawhan kinahanglan makasabot nga may duha lang kapilianan. Pilion ang dalan sa Dios ug mosulod sa arka sa kaluwasan o pilion ang inilang nga dalan sa tawo ug mahiadto sa kalaglagan. Ang katawhan kinahanglan makabaton og tin-aw nga pagsabot ni ining duha ka pilianan, ang Biblia o ang tradisyon sa tawo. Away kini batok sa maayo og dautan. Nag-ingon ang Biblia kung kinsa ang mudaog, si Ginoong Hesus nga hari. Gikan sa Genesis ngadto sa pinadayag, ang Dios adunay gamay lamang nga porsyento sa katawhan. Huna-huna ka na. Usa ka gamay nga salin nga nagasunod sa iyang sugo sa hingpit ug sa tibuok kasing-kasing. Huna-huna kini. Misulod si Noe sa arka nga mao'y pinakajutay. Apan migawas siya sa arka nga pinakadaghan. Ang atong Ginoong Hesus nagtanyag sa iyang walay sa mga gahom ingon nga libre nga gasa uban sa gahom ni Ginoong Hesus dili ta mapakyas ang kasuko ni Satanas dili makaapekto kanato. Pildi na siya nga kaaway. Napildi siya sa gubat sa langit ug gitambog. Napildi siya ni Ginoong Hesus sa cross ug nawad-an sa iyang kamanduan. Siya pagapildihon sa iyang kaso sa dako ug katapusang paghukom. Siya na usab pagapildihon sa dihang iyang atakihon ang balaang syudad sa Dios. Sa katapusan, mag-anto siya sa kapildihan sa dihang siya pagapapason gikan sa nawong sayuta sa linaw nga kalayo. Sa dili pa siya mag-anto sa iyang kapalaran, ang kaaway sa Dios dili gusto nga ang kalibutan mapasidan-an, mainiton siya nagatukod og pader og mga abong sa dalan pagsabwag sa ebanghelyo. Siguruha nga walay butang o tawo nga magpugong kanimo sa pagtambong ug pagkat-on sa imong Biblia sulod ni ini nga siri. Si Satanas sama sa nagangulog nga leon kay nasayod siya nga mubu na lang iyang panahon ug nagapaluya kanato sa matag paagi. Apan kining mga babag, mga ali, mga kalisod, mga abong, mga lumpag sama sa mga pader sa Jericho. Sa dihang mutawag kita sa gahom ni Ginoong Hesus. Higala ko, uban sa Dios, ingon nga Pangulo, walay pader, walay babag, ug walay ali nga dili kaniya matabangan nga magmadaogon. Mga higala, nasayod ta nga adunay usa lamang ka hingpit nga Kristo nga gilansang, usa ka walay sulod nga lubnganan, usa ka nabanhaw nga manluluwas nga mobalik sa dili madugay. Ayaw padala sa tentasyon sa pagpalasaw sa gahom sa Dios aron lang nindot paminawon sa dalunggan. Dili kini panahon sa pagpahimutang. Ang panahon nagamarsya paduol ngadto sa panahon nga ang katapusang budyong pagapatingugon og dayon wala na dayon. Ang katawhan na ngando ug kamatuoran din ilang mabutang ilang tibuok kasing-kasing nga pagsalig. Kinahanglan nila makabalukon kang kinsa nila masalig ilang kinabuhi nga walay katapusan kang Ginoong Hesus lamang. Dili nato ikaulaw atong hari o mabalaka sa atong pagkapinasahi. Ang matagtawo nga mohimo sa Dios nga magmamando sa iyang kinabuhi, pagaisipong pinasahi. Apan mao kini ang pagtuo nga atong gikinahanglan, mao kini ang kasinatian nga kinahanglan nato maangkon. Kinahanglan nato mutindog gikan sa kalibutan ug mahimong lahi kung gusto natong mahimong mga anak nga lalaki ug babaye sa Dios, manununod sa langit. Sa tibuok kapanahunan, ang Dios adunay mga bayani sa moralidad ug naa usab karon.
Katong sama ni Josue, Daniel ug Elias, wala na ulaw nga mahimong pinasahi niyang katawhan. Mga higala, kadtong mobarog alang kang Ginoong Hesus ni ining katapusang mga adlaw, magatindog siya alang kanimo sa korte sa langit. Ang mga nagabantay sa kasuguan nga Seventh-day Adventist nga kalihukan, mo'y bugtong iglesia nga nagasabwag sa katapusang panahon nga mensahe sa Dios sa tibuok kalibutan. Sama sa gisugo ni Ginoong Hesus nga atong buhaton, kinahanglan nato mobarog alang sa tanang kamatuoran sa Dios. Ingon nga salin nga katawhan, kinahanglan nato magkinabuhi sa pag-ampo, pagtuon sa Biblia ug pagsangyaw ngadto sa uban. Kinahanglan nato mahimo nga kaliwatan sa mga magtotoo nga dili maulaw ni ini nga libro. Kinahanglan kita mahimong sundalo sa mga magtotoo nga may pagdumot sa pagtunga-tunga sa init ug bugnaw ug motindog sa balaang pulong sa Dios labaw sa tanan. Kinahanglan natong masabtan ang dakong gahom dinha sa pagampo nga ang atong pagpakigsulti ni Ginoong Hesus mao'y atong panagang, atong taming ni ining dakong gubat. Gusto sa Dios nga ikaw maiyaha hangtod sa hangtod. Handom ba nimo siya ug ang iyang dalan? Handom ba nimo nga mahimong Kristiyano nga nagabantay sa kasuguan? Handom ba nimo nga mahiusa sa mga salin sa Dios na ining katapusang panahon? Nagahuna-huna ba ka sa pagpabautismo? Kung ang imong tubag ni ining mga pangutana, oo, tuplo ka ang link sa ubos alang sa imong tubag. Higala, mobalik si Ginoong Hesus sa dili madugay ug handom niya nga makauban ka hangtod sa hangtod. Magampo ko alang kanimo. Langiton nga amahan, salamat Ginoo nga imo kaming gipangita og imong nadungog ang pinakahinay namong paghilak. Bisan sa paghunghong namo sa imong ngalan, Ginoong Hesus, magapadala ka sa kasundaluhan sa pagluwas kanamo gikan sa mangitngit nga mga lugar. Giyahi kami ngadto sa kamatuoran, aga ka among kamot ug pasaana among karga silang bugat na sila kaayo. Pabantaya kami sa mga litag ni Satanas nga magbihag ka namo, ipaklaro ang dalan sa dang ang kinabuhi malapuko na kaayo. Magmaisugon kami pagsunod sa imong lakang karon. Hatagi kami sa kusog, dili aron mahadlok o makompromiso uban sa pagpito sa gawas, apan mahimong lig-on sa among nakonbikto nga kasing-kasing. Gusto na mo mutindog uban kanimo ingon nga imong pinili nga salin nga katawhan, luwasa kami sa imong umalabot nga gingharian, sa bililhon ug makagagahom nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Mga higala, ang atong mga magtutudlo sa Biblia nagapaabot karon sa pagtubag sa inyong mga pangutana, pinaagi sa pagtuplok sa link. Daghang salamat sa pagtanaw karon. Aduna kitay nahibilin nga duha pa ka mga topiko ni ini nga serye. Ang atong katapusang topiko magsumada sa dakong away. Ang dili makita nga away diin kita nahisulod. Apan sa dili pa, uban ni ako sa sunod nga topiko diin magtuon kita unsay sunod buhaton sa dihang imong mailhan ang tinud nga Iglesia sa Dios gikan sa kasulatan sa atong topiko, ang bag-ong kinabuhi dinhi sa paghubad sa mga tagna sa Biblia. Pili ang dalan sa Dios. Maayong gabi.